Ay kaninyong tanan, ano usab ako sa isa ng balak. Buhat sa ikaduha nga balak karon ginatunta nga makauyon mo bisan pa man sa kasubo o pagpangutan sa itong mga kaigsuonan nga nabiktima ng virusa. Mas labi na sa tibok kalibutan karon nga sa kanunay maampuon kita na mahumanayon tayo kining problema nga nidanga sa itong katilingban o sa tibok kalibutan. Kini nga akong gihimo day nga balak naguluhan kini og virus. Sugod na ta. Lain na usab nga kabiyon karon sa tibok adlaw na human. Pakibisog sa panginabuhi. Ginoo, salamat sa grasya. Kaayo nga kami imong ipanalanginan. Kanunay sa matag adlaw namong trabaho na malayo sa disgrasya ug maayong panglawas namong matag usa dinhi sa barko. Apan karon nag-inusaran na usab sa kabina na naghandom ug nagunahuna sa pamilya na sa kanunay okay unta sila. Labi na sa panahon karon ng sitwasyon na sa kalibutan na iagong sa virus nga midangat sa wala damha. Daghang inosente ni kalas sa ilang kinabuhi. Mao kitang tanan mag-amping ta di lang sa atoa kundi sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Atoa sa atoa nagulat nga mapauli na ta. Nya diha sa atoa palihog ug maluoy mo paminawa labi na katong mga gahi ug ulo ug supakiro nga ang gibuhat sa gamhanan nga lakang alang sa kayuhan na kining virus sa malikayan. Pagdaghan sa biktima sa paghimog lockdown gibuhat nila ang tanan nga mao kinata. Mao kitang tanan mag-usa kita atong labanan kining virusa ug atong suportaran ang gihimong lakang sa atong kagamhanan nga kining virusa mahuman alang sa atong ugma o sa sunod nga mga katuigan.